Sa uluhan sa mga maayong balita. Libreng pagkaon gidalit sa Seventh-day Adventist Church sa St. Vincent, Caribbean Islands ngadto sa mga apektado sa bagyong Beryl. Adventist Layman Services and Industries kon ASI sa Davao Mission mipahigayon sa ilang pinakauna nga ASI Fellowship Program. Mga miyembro sa April Seventh-day Adventist Church sa Davao City nagkahiusa sa paghimo og cleanup drive isip pagpangandam sa evangelism series. Mga church music coordinators palibot sa Davao Mission mipailawom sa Music Ministries Leadership Certification Level 2. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Madayaw na adlaw ania ang mga detalye sa mga balita nga atong nakala palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Human sa pagkusukuso sa bagyong Beryl sa Caribbean Islands, mipahigayon gilayon og pag-apod-apod og mga pagkaon ng Seventh-day Adventist Church ngadto sa mga residente nga nahimutang sa mga evacuation centers. Si Krent Maniakap alang sa report. Ang mga Seventh-day Adventist sa St. Vincent naningkamot sa pagtabang sa mga daghang mga pamilya nga nawalan og Pinoy-anan tungod sa kadaot nga gidala sa Hurricane Beryl, usa ka Category 4 nga bagyo nga nagdalag kadaot sa daghang mga isla sa Caribbean ngadto sayo sa bulan sa Hulyo. Kauban ang Adventist Development and Relief Agency kun ADRA sa St. Vincent, ang Seventh-day Adventist Church nakahimo sa paghatag og 150 ka mga pagkaon kada adlaw ngadto sa daghang mga pamilya nga nagpuyo sa mga evacuation centers. Nagaandam ang mga miyembro sa simbahan og mga food packages og dayon ilang kining ginahatod ngadto sa mga apektadong residente sa Southern Islands. Matod pa sa Prime Minister sa St. Vincent and the Grenadines nga si Ralph Gonsalves, 90% sa mga balay sa Union Island ang nangaguba og nga susamang klase sa pagkaguba ang nahitabo sa mga isla sa Mayraw ug Canoan. Niadtong Hulyo 4, 2024, ang mga pangulo sa simbahan mibisita sa pipila ka mga isla ug gisuta ang mga panginahanglan sa mga miyembro. Ang Union Island Adventist Church nakaangkon og dakong kadaot sumala pa sa mga pangulo. Ug gani matud pa ni Communication Director sa St. Vincent Mission nga si Chan Nichols, the church may need complete rebuilding. Ang Hurricane Beryl nakaapekto sa tibuok simbahan ug sa mga miyembro niini. Nadaot usab ang mga negosyo nga gipinag-iyahan sa mga miyembro, apil lang ang industriya sa pagpangisda. Tungod sa malisod nga kahimtang sa mga apektadong residente, ang mga miyembro sa simbahan may voluntaryo sa ilang panahon ug naa usab mihatag og usa ka generator ug mga gamit sa kusina aron mapadayon ang proyekto. Aduna usab may voluntaryo sa ilang balay isip hub sa mga operasyon samtang aduna usab ka miyembro ang miabri sa iyang balay aron magpahigayon og mga serbisyo sa pagsimba. Ang opisina sa ADRA sa Caribbean Union magapadayon sa pagsusi sa mga panginahanglanon sa mga apektadong residente sa isla, lakip na ang mga paghatag og giya ug tabang kanila sa ilang pagbangon human niini nga trahedya. Ila usab ginaahag ang padayon nga pag-ampo sa tibuok simbahan alang sa mga apektadong mga dapit sa bagong Beryl. Alang sa Balitang Internasyonal, Krent Maniakap, Adventist News Weekend. Mga miyembro sa Adventist Layman Services and Industries palibot sa Davao Mission malipayon og puno sa kadasig nga nagkatapok alang sa ilang pinasahi ug pinakauna nga ASI Fellowship. Ang dugang detalye ihatod kanato sa report ni Michael Dihanyo. Ang mga coordinators o mga membro sa Adventist Layman Services and Industries sa Davao Mission gihimo ang pinakaunang Sabbath Fellowship nga adunay temang Active, Simultaneous, Intensive Sharing of Christ in the Marketplace niadtong ika-27 sa Hulyo niining tuiga sa Davao City SD Elementary School, Bahada, Davao City. Ang ASI usa ka organisasyon nga naglangkob sa nagkadaiyang businessmen ug professionals nga sakop sa Seventh-day Adventist Church. Tumong niini ang pagpahat sa mensahe sa Ginoo sa matag lugar nga imong nahimutangan. Ang panagtigom gitambungan sa mga membro nga gikan sa 7 ka cluster sa Davao Mission of the Seventh-day Adventist. Gipanguluhan sa ASI President Sir Romel Janebres, kauban sa uban pang mga opisyales, mga pastors, ang Sabbath School Personal Ministry Director Pastor Rudy Esteban ug ang presidente sa Davao Mission Pastor Reynaldo Merin.
Nahimong highlight sa panagtigom ang presensya sa mga mag-alawit gikan sa Adventist University of the Philippines, ang Philippine Master Singers kung diin mihatag sa ilang mga awit panahon sa pagsimba ug pagkagabii, magahimo sa usa ka concert alang sa pagtabang sa iglesia nga ipahigayon sa Bangkal Seventh-day Adventist Church. Importanteng mga detalye bahin sa ASI ang gituki o gisusi pag-usab nga nagtugot sa mga bag-ong miyembro nga makakita sa kinauyukan sa unsay tumong sa organisasyon. Pipila sa mga miyembro mipaambit usab sa ilang mga kasinatian kung giunsa nila pagpaambit si Kristo sa ilang kaugalingong trabahoan. Aron ipakita usab ang iyang bug-os nga suporta sa organisasyon, ang Davao Mission President Pastor Reynaldo Merin naghatag og usa ka sermon nga nagpasiugda sa kamahinungdanon sa pagpaambit sa unsay anaa kanimo ngadto sa uban ug pagpakita kang Hesus ngadto kanila. Ang programa sa fellowship natapos uban ang dakong paglaom nga pinaagi niini, madasig ang tanan sa pagpaambit ngadto sa mga tao ug sa pakigtambayayong sa Ginoo sa unsa nga negosyo o trabaho ang anaa kanila. Aron maugmad ang maayong relasyon ug panaghigalaay taliwala sa kongregasyon, ang mga serye sa mga aktibidad gihimo sa hapon nga nag-atiman sa panginahanglan nga mas mag-ilanay ug ang mga kaigsuonan mahinamong moapil sa mga kalihukan. Ani ang tipik sa ang pakighinabi ni Sir Romel Nebres. The goal of this ASI fellowship is actually to gather all the possible members of the ASI. Then later on, organize a big cluster of ASI representing the Davao Mission. Through this cluster that we are going to organize, we will be able to deliver to them all the programs, the projects of the ASI, and eventually, mahimo ni siya na effective dapat execute sa mga programs. Other than that, of course, we would like to empower small businessmen, entrepreneurs, that through the ASI, mahimo na siya mudako, then kini siya makatabang sa atuang mga community, atuang mga kaugalingon ng mga churches. Matud pa sa Sabbath School Personal Ministry Director Pastor Rudy Esteban, ang ASI nagkahulugan kini siya og Adventist Layman Services and Industries. Kini siya nga organisasyon mga pinalangga nga mga kapaglaw mga kaigsunan, usa kini siya ka organisasyon sa ato nga mga businessmen, sa ato nga mga professional nga mga kaigsunan, dili mga professional basta kay willing nga doon na siya gabisan gamay nga mga negosyo na apil siya ani ang katuyuan ni mao ang pag-apil sa pagduso sa buluhaton sa Ginoo sangyaw sa bayang balita. Actually kini siyang organisasyon parte na ning dugaya kay niadtong 1906 pa ni gawas mga kapaglaom o mga kaigsunan dugay-dugay na ni siya sobra gatos na ni ka katuigan ang katuyuan ra gyud ani mao ra gyud ang pagtabang sa mission sa iglesia na mao ang pagpadali sa pagkaylap sa mayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Tumong sa mga coordinator sa ASI ang pagtukod og taas nga network sa mga aktibong membro sa organisasyon aron mapahat ang matinabangong kinaiya nga refleksyon sa kinabuhi sa atong Ginoo. Gikan dinhi sa Bahada, Davao City, Michael Dihanyo, Adventist News Weekend. Samtang evangelism effort sa Ipil Seventh-day Adventist Church malampuson ug mabungahon, duyog ang pagtinabangay sa tibok simbahan. Usa ka Health and Gospel Seminar ang gidalit sa mga pangulo ug mga kaigsuonan sa Ipil Life Center Adventist Church aron sa pagtuon sa mga praktikal nga paagi sa pag-angkon ug mayong panglawas. Lakip na ang pagtuon sa balaang kasulatan sa mga katawhan sa South San Juan Village, Agdao, Davao City. Ug agyog pagpangandam sa pagahimuon nga evangelism series, ang mga kaigsuonan sa iglesia sa Ipil mihimo og cleanup drive daplin sa dagat, agyog pagtabang sa paglimpyo sa komunidad. Kini usa-usab kalakang aron mapakita sa iglesia ang paghatag niini og bili og importansya sa usa ka limpyo nga palibot. 50 ka mga magtatambong ang migahin sa ilang panahon sa pagpaminaw sa matag gabi nga lektura. Ang maong Health and Gospel Seminar gidumalahan mismo sa head elder sa maong iglesia nga si Brother Redilon Morales. Diin iyang gipahat ang iyang kahana sa pagmentenar sa himsog nga panglawas uban ang maayong koneksyon dinha sa Dios. Ang mga kaigsuonan sa Ipil Church mao ang nagpaluyo sa maong programa kung diin adunay mga quiz sa matagtapos sa lektura aron sa pagsusi sa mga nakatunan sa mga magtatambong. Nag-andam usab sila og mga pahalipay pinaagi sa mga grocery package, agi og pagpasalamat sa pagtambong niini matag gabii.
Malipayong midawat sa hagit ang mga kaigsuunan sa Ipil Church sa pagsabwag sa mayong balita kung diin ila kining gipaambit sa mga katawhan sa Barangay Agdao ug dili lamang mga mensahe sa pulong na puno usab og mga mensahe sa awit nga nakahatag og paglaom sa tanan. Nahimong malampuso ng pagtapos sa programa uban sa pagtinabangay sa mga kaigsuunan ug labaw sa tanan sa giya sa Dios. Adunay 5 ang midawat kang Jesus ingon nga manluluwas, pinaagi sa santos nga bautismo atol sa culmination program. Kini nga kalihukan nagtumong lamang sa pagtuman sa saad sa tanang katawhan sa Dios sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang kanasuran ug sa pagpaila sa Dios dinha sa komunidad. Sa pikas bahin padayon ang pagbansay sa mga pangulo sa music ministry sa Davao Mission ngadto sa mga music coordinators sa mga lokal nga simbahan palibot sa Davao Mission. Diin ilang gihisgutan ang mga importante nga mga prinsipyo sa natad sa church music. Adunay report si BJ Relabajo. Nahitabo na karong adlaw ang gipaabot ng Music Seminar and Music Ministries Leadership Certification Level 2 dinhi sa Davao Mission of the Seventh-day Adventist, particularmente dinhi sa Adam Center Church. Kini nga kalihukan naghiusa sa kapin 200 ka mga coordinator sa Music Ministries gikan sa nagkalain-laing mga iglesia ilalom sa teritoryo sa Davao Mission nga nagtinguha nga mapalambo ang ilang mga kahanas ug mapalalom ang ilang teolikal nga pagsabot bahin sa music ministry. Ang seminar nga giorganisar sa Music Ministry Department ubos sa liderato ni Mrs. Emeline Merin, naghimo kang Pastor Japheth Ligario isip resource speaker. Ang mga partisipante misalmot sa nagkalain-laing nga mga lektura o mga pag-awit nga gidisenyo aron mapauswag ang ilang mga kahanas sa music leadership, lakip na ang pagkandak ug pag-arrange ug mga alawiton. Ang programa naghatag o gibugaton sa pagpalambo sa mga serbisyo sa pagsimba, pinaagi sa advance nga mga kahanas sa musika ug mga kahanas sa pagpangulo. Usa na usab ka mahinungdanon nga katiguman ang ato ang ginahimo dinhi sa Davao Mission Headquarter, ang Music Seminar o Music Ministries Leadership Certification Level 2. Mga igsuon level 2 na kini kinahuman ang atong level 1 ni atong niaging tuig. Kini nagapasantop sa kaimportante sa music, dili lamang sa atong personal nga kinabuhi, apan ang kaimportante niini sa atong iglesia, sa atong pagsimba sa atong abuhi nga Dios. This seminar, mga kaigsunan, dagong tabang alang sa itong mga churches na ma-enhance ang music experience, the right songs, the right events, and right delivery para nga madala nato ang atong mga kaigsunan sa relasyon diha sa Ginoo. Ang mao nga seminar nagpunting sa pag-amuma sa personal nga espirituhanong pagtubo ug mas lawom nga koneksyon sa Dios pinaagi sa musika ug pagsimba. Gituuhan usab nga kini makapalig-on sa mga sandarte sa Iglesia Adventista sa pagpili sa mga alawiton ug mga estilo sa pag-awit. Ang Music Seminar ug Music Ministries Leadership Certification Level 2 nagsilbi ingon nga usa ka kahayag sa kauswagan sa pagbansay sa music ministry. Pinaagi sa paghiusa sa teolohikal ug mga advanced nga pagbansay sa musika. Kini nagtinguha sa paghimong bag-ong henerasyon sa mga leader sa music ministry nga mao ang magdumala sa pagserbisyo sulod sa iglesia. Ang seminar dili lamang nagpasantop sa mga standarte sa Adventist music, apan usab nagpalig-on sa mas duol nga koneksyon sa Dios pinaagi sa universal nga pinulungan sa musika. Ang seminar dili lamang nagpasantop sa mga standarte sa Adventist music, apan usab nagpalig-on sa mas duol nga koneksyon sa Dios pinaagi sa universal nga pinulungan sa musika. Gikan dinhi sa Adam Center Church, BJ Relabajo, Adventist News Weekend. Ania ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nakalap palibot sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Mga miyembro sa Overlooking SD Church, Babac Island Garden, City of Samal, malipayon nga nag-abi-abi sa mga bagong miyembro sa simbahan pinaagi sa pagpabotismo, human ang malampuso niini nga evangelism effort. Samtang inawayan Seventh-day Adventist Church sa Digos, Davao del Sur, nakasinati og pinasahi nga pagsaulog sa adlawng igpapahulay tungod sa gihimo niini nga communion service. Pinaagi sa pagpanguna ni Davao Mission Health Department Director Pastor Jerry Jose.
Buhangin SDA Church sa Davao City nahimong panalangin sa ilang komunidad atol sa gihimo niini nga Abundant Life Seminar nga aktibong gipaluyuhan sa mga miyembro sa simbahan. Mga kabataan sa komunal SDA Church malipayon nga midawat sa ilang mga certificates o mga token isip mga speakers matag gabii sa Children's Week of Prayer sa simbahan. O graduation ceremony sa programang Vacation Bible Experience sa Adams SDA Church, aktibong gisalmutan sa mga kabataan, mga magtutudlo og pipila ka mga kaigsuunan, suot ang ilang puti nga mga sanina ug mga korona. Karong adlaw dungan kita nga madasig pinaagi niining mapaglaumon nga sugilanon dinhi sa atong Story of Hope. Sa akong pagkamayor, sa Lungsis Malukan, hanggang sa 1980 hanggang sa 1998. Para sa ako, hindi mo kumakaingon nga ako ng achievement. Kundi ay mga project na nga tuman, kana tungkol sa mayang pagsinagtanay, kooperasyon o paghiuso sa mga katawan sa Malugusan. Nahitabo lang nga way back in 1980s, kining naami helper nga 14 years old. Unya Adventista. Then ang among mga anak kana si Antea, 5 years old pa na siya. And kadto siyang higayuna makita nako na religious gani siya kayo, buutan kayo nga pagkabata at young age masaligan na nako og pinangga kay niyang mga bata. Unya nga akong nakita iyang kanta-kantahan bitaw og kanang mga religious songs, iyang basahan og mga Bible, mga verses niya dayon iyang basahan og mga Bible stories. Wala lang ko ni ana. Then one time nag-ana siya, pwede ba te na dalahon ako sila si Antea sa simbahan for Sabbath school. Inko nga wala may problema, total Ginoo man na siya. Then after that ingon siya, pwede ba nga sila akong i-offer sa simbahan. Oh, no problem, total Ginoo man na. Then siguro nakita sa mga naa sa simbahan nga mga Katoliko man yung mga bataan niya gidala man og katabang niya gi-offer mga anak ba sige tambong og Bible school. So one time may mga group of men and women niadto sa balay sa tagong pamiadto niya naga Bible sharing siguro twice. Ang ilang mga pangalan si Mrs. Palomares, ako mahinumduman si Mrs. Palomares. Gwapahon gay na siya nga may edad na siya atong higayong, gwapahon pution nya dayon Mrs. Palomares o Mrs. Espina na pianist gani na iyang mga anak, pianist na sila sa simbahan. So anyway, after a while nawala tong among katabang nga si Diding ang pangalan. Kay gikuha siya si ang parents apan di gyud siya gusto muhawa sa amo, gahilak kay dili niya gusto muhawa sa amo. Ako ang gi-encourage na muuli kay mas gikinahanglan kasi among parents kaysa amo. So after that na puli na mong helper nga kanang Adventista gyapon nga man Adventista man tanan atong mga katabang. So kadto siya in fact kaning bayhana karon is a successful teacher na siya Thailand karon. Ang iyang bana was tractor operator under kanang heavy equipment operator sa Mountain View College. So tulo ka iyang anak babae, mga successful na karon. Nahimo pud mo siyang helper og nakahuman dito siya sa amuang kamot og college. Pero kadto si Diding katong 14 years old wala gyud siya muhuman kay gusto na mo pa school muhuman og eskwela apan ingon man niya dili lang ko oy kay hapit na ang 666 mo ana man gud siya. Dili sige lang gud kay para lang gud mahuman jud kag eskwela kay dili magud forever nakatabang ka lang. Kay mayo pod na ba nga professional ka. So anyway, di man niya gusto mo to na ingon ana. Katong isa pagsud niya sa amo murag second year college siya. So diri siya ni human sa amo. Nya doon naman may eskwelahan sa Maragusan sa high school. Amo siyang gipamaestra sa among eskwelahan. Unya after that na-close na mo ang school kay kanang tungod kay mayor lagi siya. Halos ang mga estudyante sige lag promissory di magbayad og tuition kay makahangyo man sa iyaha nga di bayad. After that kani si Mrs. Palomares nihatag og Bible. Naapa man gani ng Bible dala-dala nako karon sa akong bag karon.
naghatag siya ng anak kong Bible nya then kanang wala lang nako panumbalingan na. Then later on ingon gwapo man ingon akong katong ikaduha nga katabang helper nga. Ang iyang igsuon daw murag na kuanan og dili ingon nato gani na mga evil spirits ba. Nya gigamit niya ang kanang giinan niya yang sister nga ibutang ligud si imong dughan ang Bible niya, i-open nimo ang katong Psalm 91. So, kana gyud ang na-register sa akong mind. So, kanang Psalm 91, permi gyud na ako gina-open. Yeah, blessing in disguise, karon lately, karong pag COVID na, wala man may trabaho sa balay. So, what I did, I opened the Bible, magbasa kong Biblia. Sige ko basa. Sige ko basa pod atong mga books nga sa Philadelphia Church of Christ. Nagsige po kong basa, kaya kana siya naguna, si Antea man naguna-una ng Philadelphia Church of Christ na mga books gani nga kinapadala. So, nabasa po ko ato, basa po ko Bible, then nahitabo nga nakadungog ko ini inyong Hope Radio. Ganahan man ko maminaw kay permiro to, nakadungog ko kang Bonales bitaw, kani si Pastor Bonales, then kani si Panuncio. Then hangtod to nga, mo-tune in na dyan ko permi sa Hope Radio, nga minaw. So murag ma-enlighten ko sa gibasa nako sa Bible, ma-enlighten ko sa ako ang kanang gibasa, nya plus ang mga explanation diri sa mga pastors. Hangtod to nga, before pagyud pa di ay ni anang COVID, kani si Pastor Jimmy, nasakit si kuya ninyo, admit mi diha sa Adventist. Siya man di ay kay chaplain di ay siya. So nakabisita siya, ang istorya siya bahin og Bible. Nya ingon na mo, okay lang ba daw kay Katoliko mi? No, wala man mi problema basta bisag Katoliko mi, open mi maski kinsa ang makig-istorya namo basta as long as it is about God. Ano ba ito nga? Sa lagay mo kalisulo niya, survive. Tulog alang sa sabang o suporta sa itong ginoon Diyos yung makagawa. Labaw sa ulanan. So, kinag-iisip. Ito pa, pandili, mabayaran ang kalisulo ka pa ako. Ang mga utang ko ba ito nga ito nakuha. Mga iblikaya niyo patuog itang luha. Pareha lang po ni Papa. Nasaan? Murang ang Holy Spirit. Murag gikalipay po na mo nga na finally na-realize po. To me, nakita na ko nga there is truth sa Bible gyud. Mabasa nimo ang Bible, makita nimo nga unsa asa di ka dapat padulong. Tama gyud ang istorya nga kung naasa na palagi sa naapesa ko ang giyang mga personal para pa sa panirbisyo. Serbisyo, wag ikaw mo serbisyo nga. Tinanong, wag ikaw mo serbisyo nga. Kasing-kasing kaya ang ginawa, kung kuya mo ba sa ito ang mga balaton, o ang tanan, mahimo, pinagi sa gawin sa ginawa. Kapag laom ang langob o cave, makita sa tibuok kalibutan sa nagkalain-lain nga mga matang. Ug naporma kini pinaagi usab sa nagkalahi-lahi nga mga proseso. Karong adlaw atong sayron ang mga importanteng butang nga angay natong masayran mahitungod sa mga langob ug unsa usab kaha ang mga leksyon nga atong makuha gikan niini. Teacher Michael Dihanyo sa Ginlimi. Ang cave o langob o sa natural nga hawang sa yuta. Ang pagbag-o sa panahon sa bato, nagpatunghag mga langob nga kanunay nga naglapad sa ilawom sa yuta. Nasayod ka ba kung giunsa man pagmugna ang mga langob? Ang mga langob kasagaran na porma pinaagi sa usa ka proseso nga gitawag nga speleogenesis. Ang proseso diin ang mga langob maporma og mutubo,
mahimong mahitabo sulod sa minilyon ka tuig. Mahimong resulta kini sa lain-laing mga proseso, lakip ang kemikal nga mga reaksyon, pagbanda sa tubig, puwersa sa tectonic, mikrobyo, pressure ug mga epekto sa atmosfera. Ang labing kaylap ng mga matang sa mga langob mao ang karst caves. Sa natural na paagi, ang mga langob umog, madulom ug tugnaw. Nagtanyag sila og luwas nga dagpanan gikan sa mapintas nga panahon, mga hayop ug mga kalihukan sa tawo. Daghang mga puy-anan nga tingali wala maglungtad makita sa mga langob nga nagdugang sa biodiversity sa palibot nga lugar. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka inilang matang sa langob? Mao kini ang open, close, ug without entrance. Ang mga langob adunay open entrance, mahimong makita ug adunay usa ka desente dako nga pultahan. Ang usa ka langob nga adunay sirado nga agianan mao ang usa nga natakpan sa pagbaha o pagkahulog sa bato. Dugang pa, ang katapusang kategorya gitawag nga entrance-less. Kini usa ka bug-os nga nakalak sa sistema nga gibansay lamang sa mga siyentipiko ang mahimong maabdihan. Sa sulod sa mga langob adunay mga pipila katalagsaon nga mga butang. Kanunay adunay sinaw nga mga bato o kristal nga nagilak-gilak. Ang tanang langob adunay mga stalactites ug stalagmites. Kini murag mga icicle, apan naporma kini pinaagi sa pagtulo sa tubig nga adunay mga mineral niini. Ang mga langob makasuporta sa talagsaon nga ecosystem. Adunay usab mga binuhat nga mga nagpuyo sa sulod sa mga langob ug kanunay silang gitawag nga troglodyte. Kini nga mga mananap adunay mga bahin sa lawas nga makatabang kanila sa pagpahiangay sa ngit-ngit, ubos nga temperatura o grabing mga kahimtang sulod sa langob. Kapag laom usa ka maayong butang nga mahibaluan nga ang atong Dios sa langit nahibalo kung asa kita sa tanang panahon. Ang iyang gahom makasustener kanato sama nga siya nagsustener sa kinabuhi sa pinakangit-ngit ng mga bahin sa mga langob. Siya andam kanunay sa pagtubag sa tanan natong mga paginhanglan bisan asa kita. Philippians chapter 4 verse 19 it says, "And my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus." Ang Dios adunay kalagmitan sa pagpanalangin ni adtong mugamit sa mga kapanguhaan nga anaa kanila sumala sa iyang mga katuyuan. Ang atong mga panginahanglan matubag pinaagi ni Kristo ang usa nga nagbuhat ug nagkontrol sa tanang butang. Dili gayud kita magkulang uban kang Kristo isip atong tigsakta. Daghang salamat sa paglaom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw may nakatunan. Kini si Michael Dihanyo hangtod sa sunod nga higayon din hilang sa Nasayod Ka Ba? Daghang salamat Teacher Mike. Karon atong sayron ang kahimtang sa panahon karon ug sa malabot nga mga adlaw. Kauban si Elena Marie Catolico. Here's our weather update for today, Saturday, August 3, 2024. Southwest monsoon is affecting western sections of northern and central Luzon. Areas such as Ilocos Norte, Ilocos Sur, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, and Bulacan will experience cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. On the other hand, Davao and the rest of the country will be experiencing partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms due to localized thunderstorms. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 22 to 31 and lows at 70 to 27. Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 30 to 32 and lows at 25 to 26. In Caraga region, highs are at 32 and lows at 24 to 25. Northern Mindanao's highs are at 32 and lows at 24 to 25. Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao's highs are 31 to 32 and lows at 24 to 25.
Zamboanga Peninsula's highs are 30 to 31 and lows at 26. In the Davao region, highs are 32 and lows at 25. And lastly, in Soxargen, highs are 31 to 32 and lows at 24. Sunrise today was at 5:31 and sunset at 5:56. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. From Davao City, Philippines, this is Elena Marcatolico for Adventist News Weekend. Inyong nabati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nagkalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karon si manahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa 104.3 Hope Radio Davao ug 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo usab kini makita matag Sabado sa alauna sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast dinha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region ang Adventist News Weekend ana sa Panabo Cable Channel SD75 o HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanaw, Davao del Sur. Ug diha sa atong mga kapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental, ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable TV Channel 57 ug sa tanang cable networks nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibuok Pilipinas. Kapaglaom bot kami nga magpasalamat kanimo sa walay puas nimong pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa atong mga pangulo sa Davao Mission of the Seventh-day Adventist o sa Tibok Pursa sa Hope Channel Davao, ako si Giselle Angkon Cordova. Daghang salamat sa imong pagpakiguban at samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.